감사합니다. 감사합니다. Maayong buntag everyone, kumusta naman mong tanan diha? I hope you guys are doing well. So today, magkuha ta aning mga tunok sa kahil because we're going to use this later. Magkuha tag mga 4 pieces lang kay I think that would be enough kay gamay raman ta nga magamit ani. May pag naggunting na lang ko no, gunting na lang akong gigamit. Magreklamo pa jud nga nang hulamay raman. Mao jud ni sakit sa mga Pilipino no, reklamador pero nang huwam ra baya at char. So maora ni atong tuyo diri sa luok man ang tawag ani nga part diri sa isla sa Mambok. Nanguli na ta. Kay ang daghan nga mga sihi dagko nya mga limpyo pa jud naaman diri dapit sa among gibugsukan. So kay wala man tay laing masud-an ganihang udto nag sardines with udong raman mi. Kay lagi wala nakapadagat si Papa because this is the weather mao ni epekto ni bagyong Biti diri sa amo ani kusog ang habagat. Nya dagko ang balod pero niingon si Papa nga okay ra jud unta nga matibaw no, kaya raman pero ang problema na pod is na ay daghan nga syabay. So mao ni nakaproblema og magpuyo ka diri sa isla no kay og hangin-hanginon dili ta makadali-dali og sudan og isda. Nya ang atong mga bulad nga isda is hurot-hurot na pod kay lagi dili man pod ta kabatsyag og kanang gitawag nila nga umay, diba? So maong mintras na apay makita nga bulad aw sige luto lang nga luto usahay ato pa maganing lanlanon. So mao ni resulta ron manguha tag sihi para sa atong panihapon unya. So updi ko ninyo. They are the anteater. Anteater? Mga auntie sa Mambok, nagsabot sila nga mag-read para sa vlog. Sa true love. Yun na lang nabili sa atin. Anong tawag sa oh my gosh! Kaya lang. Oh no! Shout out di ko ni Ma'am Chick Maconel, kay Ma'am Brittany Jane Gaabon ug kang Fred Gabs channel from Zamboanga City. Thank you so much for watching and of course shout out kay Papa from Sir Ruben Junson. Thank you so much sir and God bless you. Unya ikaw o gusto ka nga magpa-shoutout, just like this video and comment your name and location kay ato nang i-shoutout because that's what I like, ang mag-shoutout, okay?
Pukaon ka na ma? So nauli na ta nya mao ni ta natong kuhaon nya karon magkuha tag dagat aron atong ihugas. Pero muhapit sa takang papa nga naghukot. Kanina sa inyo background, very limpyo. Ay no! Budiga binili, budiga. Di ba ma? Angin, tasan ya. Tala mo entrada na tagduwa. Ano bikin? Bot belum. Mana yun? Nagod mo man sa mga. Nano maraga. Napos Nagkatawa ka sa nga akong pajama. Klaro magayan eh. No. Kasi kaya mo po to. Pero ba, agad pagkuhan natin, agad yung mga banday. Dua badi. Dua ka badi ay, dua badi. Ay, ano ka mo? Ay, Ato pa kaya ka dito badi. hi. Hi. Ay. Hi, vlog. Isa ba, ignorance? Di, ako sa pala. Grabe yung ano. Bakit ba't bibili si Amo nga kap? Diba? Pasyara sa kanda mo. Amo. Mami naga, ibu ka nagraga. Ano ba na? Ready for Nag-count ko na ito. Hai man ang gisi. Aman. Di ba wa? Okay. Okay kayo. Hindi ka namin pala, di oh. Pala lagi, di pala. Pagkahuman og hugas ato dayong gipabukalan og tubig dagat pud para manggawas sila. While waiting, si Madam nagprepare sa atong snacks diha bisag mga alas 5 na sa hapon no mag-snacks gihapon ka kay na man tay makuha or maluto nga saging. Kay lami man pud ikisam-kisam basta hangin-hangin or ulan-ulan, di ba? So at this point, bukal na siya, enough na niya to nang i-drain, then magpalit tag bunlis danggit aron i-partner ani. Tara. Oh my gosh. Ayo, papalit ako yung boneless.
So naay bunlis danggit sinang mira pero dili pa sila completely uga or semi-dried pa lang kanang gitawag nga labtingaw pero kay lakas man ta char. Bitaw kay namugos man jud ta ato mang gilubag o gibaligyaan ta adlok man pud di ay nga kawatan char. But for me kung ako'y pasultion mas preferred nako ang labtingaw kaysa uga jud kaayo. Ikaw unsa may mas bet nimo kanang nagkaging na sa kauga or kanang labtingaw nga medyo tender pa ang sulod? Anyways 120 ra akong nabayaran ato 1/4 then nihay kog kadali ni Mr. Rabbit unya nihapit kog tindahan. Diri sa akong classmate nga si Charlie nagpalit ko dihag mga lamasers no kanang mga kinahanglanon para sa atong gat-an. Hindi ka lagi mo tutok, Charlie. Ano pa nila? How much? 98. So mauto pag uli nako ready na di ay ilang giprito nga saging nagsigig kaon na ning atong duha ka body diri while naglantaw sa ilang favorite nga palabas kahibaw na mo unsa na kakamelan. Uy basig mo ingon mo nga nagsige ra mig paggamit og cellphone aning among duha ka body no dili jud tawon panagsara na sila makakaput og cellphone kay kahibaw man ta sa disadvantage sa paggamit og cellphone di ba? So mag-start na tag-slice sa atong mga lamasers diha. We have sibuyas, ahos ug luya basta maggata gani dili jud ni mawala ang luya di ba kay pampahumot man na siya. Unya kay palangga man ta ni mama na ay nisulpot diha nga banana chips di ba. So ato ning kaunon unya ato sa ning humanon. Pero feel na jud ang kagutom no so maong ato na ning kaunon ang gihatag ni mama. Kalamian ba oy bisag wala siya gibilad no pero lami gihapon. Di lang halata sa akong naong nga gilamian ko kay mauna jud ng akong naong no permigo ba char. So ako sa ning humanon og kaon then mag-start na tagsutay sa atong mga lamas kay it's already 6:30 in the evening. Pero I think it's not too late for dinner no so let's start ato sa ning butangan og mantika ang atong kalaha then let's start putting our onions mix and then i-add na pod nato ang atong ahos and after that ang magpahumot sa tanang lamas ang luya ana ra imo ra siyang gisa-gisahon diha then itbutang ang mga kinason nga atong kipabukalan ganiha sihi ang tawag ani duha ni siya ka klase pero murag same ra man sila taste then ato nang butangan og tubig unya pabukalan na pod nato. Nawala ka, mawali na siya ga. Sorry ha. Kami nga sa mga, nalagay ko reklamo. Wow. Next one. Non-stick pan. Para sa iba na pink na no? Turang. Coco Mama. So there you go pangga, we have ginataang sihi, udong with sardines, then fried boneless. What are you waiting for mga unta? One member of the family. Representative ni Gigi. Oh, may ano daw?
Wala. Easy na kayo. Yamete ko na tayo. 감사합니다. 감사합니다. Labiat. Labiat na lang, tingaw ma. Tingaw. Okay. Ketchup po. Okay oh. Hi. Matubo sa imo kanang undo. Pakakain bundes oh. Sige, hay. Marap pa ba yan? Bye-bye. Bye-bye, ma. Ah, sekali.